Hello. Ang atong basahon kuha sa Isaiah chapter 24 verse 1 to 23. Ang title ni ini Silutan ang kalibutan. Timan ninyo nga ang kalibutan himuon sa Ginoo nga kamingawan. Gunobo niya kini og pati bulaagon niya ang katawhan. Managsama ang dangatan sa tanan sa katawhan ug sa mga pari, sa mga ulipon ug sa mga agalon, sa mga mamamalit ug sa mga nagbaligya, sa mga nagpahulam ug sa mga nanghulam, sa mga dato ug sa mga pobre. Magunob ang kalibutan. Ang Ginoo mao'y nagsulti niini ug matuman gayud kini. Nagbangutan ang kalibutan ug nagluya ug nagsubo ang kalangitan nutnot sa kalibutan. Nabulit sa hugaw ang kalibutan, gumikan sa mga lumulupyo niini. Kay silang lapas mo sa mga balaod. Sa Dios, gilapas nila ang mga tulumanon ingon man nga walay katapusan nga kasabutan. Gisilutan ang kalibutan ug ang mga lumulupyo niini tungod sa ilang mga sala. Busa na masunog ang mga napuyo sa kalibutan ug tungod niini jutay na lamang ang nagpabiling buhi. Wala ni bino kay nalawos na ang mga paras ug na ninghoy na ang kaniadtong nagmaya. Nahunong ang kasaba sa mga bombo, nahunong ang kabanha sa mga manghudyaka, ingon man ang huni sa alpa. Wala ni nag-inom og bino inubanan sa mga panag-awit ug wala na makagusto sa lamig na inom. Ug ang syudad nga nagkaguliyang nagunog, ang tanang balay sirado aron walay makasulod. Nagpanawag og bino ang mga tawo diha sa kadalanan kay wala na bino. Mihunong na ang tanang paglipay ug mahanaw na ang pagmaya sa kalibutan. Ang kamingaw naghari sa syudad, nagguba ang mga kaganghaan niini. Mao kini ang nahitabo sa mga nasod sa kalibutan, sama sa katapusan sa tingpamupo sa diha nga panulan ang mga ulibo ug ang katapusan na paras pupuan gikan sa punuan niini. Katong nahibilin sing sa kalipay sa kasadpan ginantala nila ang pagkagabahanon sa Ginoo. Katong anaa sa sidlakan magdayeg sa Ginoo. Ang katawhan nga napuyo sa kabaybayunan magdayeg sa Ginoo ang Dios Israel. Gikan sa tanang suok sa kalibutan mabati nimo ang mga awit sa pagdayeg alang sa Israel ang nasod nga matarong. Apan wala ako'y kalauman nga nagkaut-ut ako ang mga budhion nga magpadayon pagbudhi kanako ug samot kini kangil-an. Ug ang mga lumupyo sa kalibutan ang kalisang ang gahom ug ang litag anaa magpaabot kami. Mahulog sa gahong ang mukagiw sa pag-abot sa kalisang ug ang magula sa gahong malitag. Ang bintana sa langit mga abli ug mutay-og ang patukuranan sa kalibutan. Nagunob ang kalibutan na uyaw ug nasiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw humog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikaso ug puso sa bagyo. Nabug-atan kini sa kalapasan ug inigkapukan niini dili na kini makabangon. Ining panahon silutan sa Ginoo ang mga langit ng binungat ug ang mga hari sa kalibutan. Tigumon sila og ibanlod sa bilangguan na gahong ug tapos sa daghang mga adlaw silutan sila. Ug dili na mosidlak ang bulan ug ang adlaw. Maghari ang Ginoo nga labing gamhanan dito sa bukid sa Jerusalem. Sa bukid sa Sion, ipakita niya ang iyang himaya sa mga pulong sa katawhan. Amen. Dahil ko Diyos. Salamat sa mga pulong. Salamat din sa mga nagbasa ug sa naminaw sa tulong karong gabi. God bless everyone.